and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Hello? Sofia, Oh, ngano ka? Nagila ka? oh Sofia, Ngano oy? Nag-away mo? oo, nag-away ming Franco. Ngano? Nasakpan ka? Wow kanahan. Nagduda day siya nga si Mr. Martinez na ibog na ko. Hala. Naku. Nagkamatikod na. Sofia, Wagid masipyas Franco. Sofia, Ngano? Nasayop ko. Sofia, ikaw rabe nagtudlo na ko aniha. Ay naku, Kathy, uy. Depende taon na nimo sa pagduwa ang imong kinabuhi in town. Uy. Ako no, magabaga man sa jukog naong, di man ko perpekto. Pero kamao kung muda, kung asa ko dapita, o kung unsang lakang nga kong buhaton. Ngay kapot sa higayon nga medyo dihado na ko. Kinahanglan nga, kung gikinahanglan nga musibog, aw sibog. Kung gikinahanglan nga ikaw, mutipas o agianan, aw mutipas ka. Mulayas na unta ko. Unsa? Uy, Kathy, uy, may pamilya ka, girl. Ayaw padas, tama. Sofia, Oh, come on, Kathy. ikaw ba? Ako'y laing kasumbungan. Ikaw ra, pero tiwasan noong kunimo. Uy, di na pagtiwas, day. Uy, kundi gitudluan lang ka o unsay angay buhaton. Sofia, Ano ko taong mulayas ka? Unsaon naman lang ang imong anak? butaan naman na siya. Oh, unsa? Kalma lang. Makal. Mao kita bay. Kutob gyud sa mahimo bay gipugnan ko lang gyud ang akong kaugalingon. Still ano? Ikaw pa'y gitamparos? Ay, gaan lang kay sa kamot bay nga. Mudapat ako. Pero okay ra. O ako bisag kusi bay. Huwag na ako na mabuhat niya bay. Gaan siya kamot pero bugat pagkaigo. Oh, natural. Di man ginaangay nga kita mga lalaki mo dapat o babae. Kay ka ng babae. Wa na kuhaa sa tumpad aron tamparoson. Ang babae, wasan na kuhaa sa Ginoo sa atong lapalapa aron yatakan og tumban. Kundili, ikuha sa Ginoo ang babae dapit sa wa natong gusok. Haduol sa atong kasing-kasing aron panggaon ug mahalon. Giyamaaman ko lang gihapon ang akong kaugalingon bay utik. Saman! Ana gyud! Huwag yung kilay mahimo bay. Gawas sa pag-am-am lang yun sa imong kaugalingon. Ay, nakailan magikas kinaiya sa imong asawa, di ba? Busa, aguntahan na lang. O bay utik. Pero Pero unsa? oras nga simba ko lang. Hmm? Palayo lang. Hmm? Kung masakpan ako sila bay. Tingalig. Hmm? Tingalig unsa, bay Franco? Tingalig makapatay ko. Unsa? Saman! Ayaw na bay, ayaw na, di na maayo. Giampo lang gina ko bay. Nga di lagi doon tamay tabo ang akong kikaldukan. Bay, gamitan lang gid kanunay ang kabugnaw sa una-una, bay Franco. Kinahanglan gid bay. Oo, kinahanglan yun. Oh, mong cellphone ay, ibagting. Ang akong anak. Si Declare. Hello, Declare. Asa naman ka pa? Di ara ko sa may iskina day. Pauli na pa, Franco. Pabugnaw na ako diri day ha. Uli na pa. Tuwa na sa susa kwarto si Mama. Kuan, muli lang ko ron tataod. Di alam ko diri kauban ako si Biotic. Nagpalapig kag inom diha. Di pa gani ilim nun diri pa. Ay, wala ko mo inom. Palayo lang yung kong mama nimo. Kitingalig. Musamot lang iya kasuko na ako. Kuya ako makita. Di ko matukog, di ka mo pauli pa. O lagi, mapauli na ko. Sige na.
Magpaabot ko ha. Bye pa. Muli na ko, bay. Bay. Muli na ko. Nagpaabot na ako si Declare. Hmm? Di ko na siya matugon, di ko muli. Stilan. Di bati ang tawag kabala kang imong anak. Oo, bayotik. Ay, pinangga gyud ka sa imong anak, Bay Franco. Pero mas pinangga niya yung inahan, bay. Hmm? Kaya tumigid sa mulaban sa iyang inahan. Dili, uy. Parehas mo niyang ipangga, bay. Sige na, bay. Adto na ba? Muli na ko. Unahan lang tika. Oh, sige. Stilan. Pagkaluoy ni Bay Franco. Under kayo siya sing asawa. Manisahay lagi. Makadaot yun ng sobrang gugma. Kaya abusahan ka. Angay ka nga. Dili ihurot ang gugma. Kaya kung ihurot ang gugma, maglisod ka o disiplina. Kaya nagpaswabi man ng sobrang gugma. Bisag abusuhan ka na. May yung taon nga wag magminyo. Kaya kung nitubo pa, nga magminyo ko, unya ingon ana ang kinaiyas akong asawa. Oh, mambot lang. Saman! Unsa may ako kang mabuhat? Mayo kini uli na kata. Sige na, day. Katawag na. Hangyo lang na ako pa. Ayaw na taon pag-away ni mama. Di ko gusto nga maungkag ang atong pamilya pa, Franco. Nak. Please lang pa. Sabta lang na si mama. Mahimo ba pa? Claire. Sa tanang higayon, nagihatag ko ang pagsabot sa imong mama. Claire. Pa, Franco. Wa na ba lang dahil ko'y katungod nga mangutana niya? Ha? Wa na ba dahil ko'y katungod nga mupahungaw sa kong gipato? Pa, Nagtanaw ko sa ilang isina nga nag-selfie-selfie sila. Gisabak ang imong inahan. Piyasad. pa. Lain pa ko na. Gisukmag ko na to si Mr. Martinez. Wa tingali to'y malis siya pa, oy. Anak, minyo siya. May bana siya. Kuya, mag-ingon na anak siya. Siya gani. Ha? Ibawag yun ka. Nga magsige na sagsilos kan Janice. Bisa nagwa siya nakita. Kadto pa ka nga nakakita yun ko. Ha? Masabay pati yun ako. Kasabot ko pa. Pero ayaw na lang tugatagid lain pang kahulugan. Aron dili mo manggupot ni mama. Kaya perting hilakan ni mama. Kaya nahiubos siyan imo. Kaya nagduda lagi kuno ka. Claire. Sige na, anak. Katog na. Na. Ikaw, sud na sa inyong kwarto ni mama. Naksabtan ako. Dire lang ko ha. Kitingalig. Singhaga na sa kwarto niya. Dire lang ko sala. Di lang ako siya sa ulon pa. Pa, Franco. Lago talo to siya na ako. Kung magpaduol ko niya. Basin pa og tapatan sa kwarto niya. Pa, Dali arabang makatamparo sa to niya. pa, ayaw in taon pa da. Sabta lang yun na si mama, ha? Ayaw taon pagpaus og tamparos kang mama. Maluoy ka. Ayaw taon punuga si mama. Makasalig ka na. Nga di ginamay tabo. Sige na. Katog na. Huwag yun ay masud si Franco din eh. Huwag yun siya matuog dari sa kwarto. Asa ka niya eh. Oh. Ni aragid siya makatuog sa may sofa. Natamparusan na ba nila akong gabi eh.
Dong? Dodong Franco. Dong. Oh, uy. Masa man ka? Niyaram di ka matuog diri. Ay, Dali, bangon. dali lang ko. Balhin dito sa kwarto. Ano mo ka? Ingos mo ka rin. Ano sa ka? Sorry ha. Anong nangayo ka sorry? Napasakitan man di ka kagabi eh. Sorry. Ikaw man sa likod. Makapahiubos man ka. Kati. Medyo ko gusto dong adudahan ko ni mo dong. Dili gyud, honest pa, oh. Wa man ko magduda. Ang ako, igo ra ko nangutana ni mo. Sorry na lagi. Sorry na. Nakonsensya ko. E naigura pa ka sa ako tamparos. Diri gito sa tuon ni mong aping, oh. Di ba to? Di ba no? Diri. Aw, kanina pita. Akong hagkan, be. Na, anik-dik. Barog man ka. Nasuko ka na ako, no? Ni barog man ka. Mubaling man ka ko dito sa kwarto. Klaro kaayo nga wa ka makauyon nga gihagkan ti ka. Dili ba? Kati. Unsa man, unsa may gusto nimo mulayas ta ko dinhi ha? Mao ba? Gusto jud ka? Dili. Kontra gusto. Klaro kaayo. Aris ako sa kwarto. O sige. Anto ka dito. Kuan lang dong, mag-andam ng kustong pamahaw ha. Ako magluto. Kanay baw ko. Gimingaw kas akong linutuan. Diyan ang cellphone ni Kati. Tanahan ako sa gallery, be. Tanahan ako ilang mga pictures. Like, kasi musuot. Nagluto po to siya. Diara ang mga pictures. Oh. Niya pa ang ilang mga pictures. Ug niya sa ning nagsantig siya sa duga ni Mr. Martinez. Doon nagit ka ni sila relasyon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!